ang mga nakasulod sa Dumrom, no? Ining mga orasa, kung ipabot ka ninyong tanan, ang maayong kagabi nun, mga kaigsunan, usab nga nasa Facebook nga nagapaminaw, no? Mayong gabi ka na tanan. Pagasugdan nato ang maong serbisyo, ining mga orasa, pinagi sa pag-awit sa mga espirituhanong alawiton. Atong ban pagpuna sa pag-awit, ang atong mga alawiton, sa hymn number 62 sa atong mga alawiton. 84. 84 Kim. Okay, Brad Bill. Duhay mong nakuha Kim. Asay pa na to na. Okay. Kay Brad Bill. 84. Hymn number 84 sa atong mga alawiton. Nasa tong screen o nakita na sa pag-awit. Ayutang maanya gayud sa pagtuo makita kini atong Amahang Diyos naghulat sa pagdawat kanato dito magakita kita iatong yutang manya gayud magakita kita iatong yutang manya gayud niadtong yutang magawit kita awit sa mga luwas nga kalag wala na dito kasuko ngandoy sa kahulayan magakita kita iatong yutang manya gayud magakita kita iatong yutang manya gayud ang gamhanan nga Diyos maluluyon nga amahan ta kay si Kristo ang hatag niya ug sa pahulayan ng tanan magakita kita niadtong yutang manya gayud magakita niadtong yutang manya gayud. Salamat sa sigon na pag-awit mga igsuon o sa walay paglangan madto kita sa ato ang opening prayer. Mangayo kita o tabang o giya sa tuwang nga Dios o ang matag usa kaninyo di karon na naa sa inyo ang mga gilingkuran o gipaymutangan pwede ka mong o iapon ninyo ang inyong gusto na pangayon sa kinatibukan ako ang mag-lead sa mga opening prayer o ato na nga iduko ang atong mga ulo o ipiyong ang atong mga mata magkaamputa amahan na mo nga balaan o Diyos na makanggahom sa tanan nanguna sa tanan o Diyos ipaabot na mo diya kanimo ang among kinasing-kasing na pagpasalamat sa mga kinabuhi. Salamat sa tanang panalangin nga imong gihatag kanamo sa matag adlaw na diin o Diyos amo kini nga nagamit sa pag-survive namo sa niini nga kalibutan. Salamat usab sa kanunay nga proteksyon ug maayong panglawas nga imong gipatagbo sa matag usa kanamo aron sa ingon niana amahan ang kaming tanan makapadayon sa among matag usa ka mga trabaho ug mga buluhaton alang sa imaya ug alang sa imong kanungganan. Amahan nga balaan ining mga oras sa Dios magasugod na usab kami sa among panimbahon
kauban ang mga kaigsunan gikan pa sa kaninlain nga mga nasod, mga pagampo namo kanimo amahan nga ikaunta magkapanalangin, magauban ug magagiya sa amo ang buluhaton ining mga orasa, pamagahatag o Dios ug maayong koneksyon, internet connection aron sa ingon niana o Dios nga magka sumpay no kaming tanan pinaagi sa maong koneksyon. Kabisan o Dios nga layo ang matag-usa kanamo sa pisikal, apan madunggan namo ang matag-usa namo ka mga kauban o nag-usa kami sa maong okasyon nga mao usa ka espiritual. Kadino Dios mo kini ang imuhang gisugo kanamo sa dili pagpiliya sa moang panagkatigom sa matag-unang adlaw sa semana. Ug salamat sa pag-provide ni ining moderno nga teknolohiya mahan. Kadin o Dios pinaagi ni ini mamahimo nga dili magmabugnaw nga mo ang pagtuo ug ang pag-alagad diha kani. O sa mga panalangin sa imong tanan nga mga lagad nga pagagamiton ining adlaw ug bisan pa man sa mong mga kaigsunan nga nasa sumro ug nasa Facebook na nagapatalingog, mga pagampo na mo Dios nga ikaw unta natag kanila ug maayong pidalulong mo maghatag ug maayong pangunahuna aron sa ingon niya na mahan sa pipila ka mga minuto sa pagtunamo sa imong mga pulong sa yanong pamagi Dios sabta nila kini o pulong nga matugdan namo mga panghinapunta nga kini i-aplikar namo sa mong matag-usa ka mga kinabuhi ug dawaton namo kini sa kinasing-kasing tungod kay ang mga pulong nimo maman kini ang saway badlong ug matuto sa matag-usa namo ka mga kinabuhi aron matulid kami sa among dalan nga ginalaktan, matulid kami gikan sa dalan niwi adin o Dios nga makahatag kini sa dalan sa pagkabalaan o maghatod kanamo didto sa kinabuhi nga walay katapusan. Mahan nga balaan ining mga oras sa karon ako mga paghangyo diha kanimo daw palikay sa tanan nga mga istorbo sa mga kapulian ayon ibuti ang among kaway na mao ang yawa na maga-istorbo sa among buluhaton karon. Labaw sa tanan ayo kami og mga kapasayloan sa mga kasalanan na among himo sa tibok namo nga kinabuhi o Dios. Tungod kay nasayod ka man sa muhang kaluyahon, nasayod ka man sa muhang pagkinabuhi ibabaw nining kalibutana. Doon ay mga panahon o Dios na kami nagmasalawayon diya kanimo pan nasayod usab kami na ikaw ang Dios nga may gugmaon, ikaw ang Dios nga mapinasayloon usa kining tanan nga mga kalapasan na nahimo namo sa among kinabuhi among kini nga ipaabot diya kanimo ug nagapaubos kami sa among matag-usa ka mga kinabuhi nga makan nga balaan sayloa kami sa mga sala nga nahimo namo sa among kinabuhi aron nga mamahimong takos pagadawaton nimo ang among pagsimba niining mga adlaw kining tanan isalig namo kini nagis pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Okay mga igsuon, natapos na to ang atuang opening prayer. O karon ato tayo si kadawang pag-awit sa kumanani atong ihatag ang pananongya sa aming sahiro sa mga pulong sa atuang piling na Dios. Itong awiton ang hymn number 71 sa atong alawiton. Hymn number 71. 71 kung napod sa atong mga screen. Hymn number 71 o kung nakita na atong dunganan sa pag-awit. Kutob Sa mahimo magbuhat ka, kini ang pagbuot sa Ginoo. Dili tungod sa tao magbuhat ka, kundi kang Jesus nga imong Dios. ang tanan panalanginan niya. Kutob sa mahimo buhata, kini lang ang tako sa Ginoo. Bisan og jutay lang mahimo mo, bisan pagdaygon ka pagyubiton,
ang Pahiyom sa Diyos palabihon, ang mga buhat mo makita niya, ug sa kaluoy magadawat ka, ang tanan panalanginan niya. Kutob sa mahibubuhata, itilang ang tako sa Ginoo. Bisan og jutay lang mahimo mo, dili na madugay Mo balik siya, ug pagasusihon ang buhata. Hinaot nga makapahulay ta, kay kutob sa mahimo nagbuhat. buhat ang tanan panalanginan niya. Kutob sa mahimo buhata, ini lang ang takos Sa Ginoo, bisan og yutay lang mahimo mo. Okay, mga igsuon, damo nato ang atong matag usa ka mga kaugalingon ug mga Biblia ug sa tanan ang ato ang matag usa ka mga bulpen ug papel aron sa ingon niana malista nato ang mga bersikulo ug mga kapitulo nga isgutan sa atong igsuon. Walay paglangan ihatag nato ang panahon ang Brother Kim nga may magdumala sa pagwali. daghang salamat Brother Bill, ug good evening sa tanan nato nga mga igsuon sa pagtuo nga nakasulod sa atong Zoom nini nga orasa. Dako ko pagpasalamat sa Ginoo nga giatagan kitag usa ka maayo nga internet connection, ug labaw sa tanan maayo nga panglawas, no, importante na siya, ug gigamit usab nato kini nining orasa alang sa paghimaya diha sa atong Dios, ug pinagi sa pagsimba sa Espiritu sa kamaturan. Ug sumala pa ni Brad Bill nga bisan pa man nata sa lagyo nga mga lugar apan giusa kita spiritually sa usa ka okasyon, no, alang sa pagpasidungog diha sa ato ang Ginoo. Ug nini nga oras sa mga kaigsuonan, so dunay tay mga igsuon, no, na nagatanaw sab nasa Zoom room, ang mga kaigsuonan nato from Numazu, Yaisu, ug sa Hokkaido, ug si Brad Bill na po dinhi, ug labaw sa tanan ato mga kaigsuonan from Arab country, Sister Joy, Sister Lucy, no, o si Sister Emily nagtanaw siya sa Facebook lang, no, nato siya nakasulod kaganiya sa FB adre sa Zoom, pero no, nagtanaw siya, nagpadayon siya sa pagtanaw sa ato ang Zoom, no, pinagi sa Facebook nini nga orasa. So napod si Brother Patrick Gum, no, joining us, Brother Delpin, no, sa ato ang Facebook si Brother Noel Pasqua. Ug tungod mga kaigsuonan, no, ang atong oras is nagadagan, no, dili nato sayangon ang oras mga kaigsuonan, ug pahimuslan nato kini sa padayon sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Ug sa nilabay, no, nga pagtuon mga igsuon, daghan kitag nakatunan, no, sa mga leksyon ni Brother Ron ngayang gidala dinhi sa Japan, ug dili lang sa Japan kundi na naka-spread usab kini sa tibok kalibutan pinagi sa technology na ato ang gigamit. So daghan kitag nakatunan dito mga kaigsuonan, ug wala kung kato mga kaigsuonan nga wala naka-appeal sa mao nga pagtuon, so pwede ninyo i-review ang akong Facebook, no. So free na siya mga kaigsuonan nga i-open ninyo ang akong page ug makita ninyo din ha kung unsa to mga leksyon nga giwali ni Brother Ron, ug makahatag kadto og, no, dugang kaalam alang kanato og pagdasig usab sa ato nga mga pagtuo. Ug sa nini nga orasa, no, atong padayon sa pagtuon ang mahitungod sa walay ikatandi, no, ug sa English pa ni mga kaigsuonan incomparable, ug sa Tagalog kini walang kaparehas o walay kaparehas ug walay
kapantay, walay ikatandi. So nini nga oras sa tanawon nato ang balaan nga kasulatan, kun unsa to mga butang nga walay ikatandi ug walay kaparehas nga makita nato sa balaan nga kasulatan. So welcome no ang mga kaigsunan nato nga karon pa nakahimo sa pagsulod ug nagapasalamat ta sa malampuson no nga buluhaton nga natapos, dili to siya matapos mga kaigsuonan kung wala nagtinabangay, no, especially ang ato nga mga kaigsuonan diri sa Japan o pinagiusab sa grasya panabang sa ato ang Ginoo. No, una ang panalangin sa Ginoo mo ay naghiusa alang kanatong tanan ug namalampuson kini mga igsoon ug nagresulta kini nga duna kitay nakuha nga maayo nga mga pagtulunan. Ug nini nga orasa padayon ta sa pagtuon atong tun-an balikon nako ang walay ikatandi. So tanaw na to ang bala nga kasulatan mga kaigsuonan. Kung unsa ang mga butang nga walay kaparehas, walay ikatandi, no walang kapantay or incomparable nga makita nato sa balaan nga kasulatan. So una nga bersikulo nga atong gamiton in John chapter 5 verse 39. No, mo ni siya ang ako nga ginagamit no ni Brother Patrick Gam, no, nag-attend ko sa ilahang Zoom, no, sa ilahang worship no diha sa Bethel Church. No, mo ni siya ang iyahang ginagamit in John chapter 5 verse 39, search the scripture o susiha ang kasulatan. Ug mo ni ang atong first na gamiton nga bersikulo nining oras sa mga kaigsuonan. No nga makita nato diri sa John chapter 5 verse 39 ug sa konteksto niini nga libro. No mabasa nato diha mga kaigsuonan nga dunay mga saksi ang atong Ginoong Hesukristo. Ang mga saksi niya mao ang mga apostoles o iyahang mga tinun-an. So sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo mga kaigsuonan, no pati ang mga apostoles or mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo, doon na sila gitawag nga pagduha-duha sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Doon na sila pag-alanganin. Ug dili lang na mga kaigsuonan, no, sa ilang pag-uban sa atong Ginoong Hesukristo mga no nining nga mga panahon, no nag-doubt sila, nagduda sila kung kinsa ang nagpadala sa atong Ginoong Hesukristo. No, makita usab nato ni applicable usab kini sa atong panahon karon mga kaigsuonan, nga katong mga tao nga duna pay duha-duha sa pagtuo diha sa atong Ginoong Hesukristo. No, gitubag sila sa atong Ginoong Hesukristo in John chapter 5 verse 39. No, tungod kay ang mga apostoles or tinun-an niya kulang og pagtuo diha sa atong Ginoong Hesukristo ug iyang gisultihan kini nga in verse 39 kamo nagasusi sa mga kasulatan. Nasusihan ninyo ang kasulatan. Nganuman tungod kay pinagi daw sa balaan nga kasulatan, no sumala pa dinhi kay nagahuna-huna man kamo nga pinagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Ngani kini mao ang nagapanghimatuod mahitungod kanako. Sumala pa ni Ginoong Hesukristo no nga pinagi sa pagsusi nato sa balaan nga kasulatan or Biblia. No, wala magyulaing gisulti, wala magyulaing gimension ang atong Ginoong Hesukristo kundi balaan nga kasulatan ug mao kining kopya nga kun unsa ang naa sa atoa karon nga maong Biblia. No nga sumala pa dinhi pinagi sa Biblia, pinagi sa pagsusi nato sa balaan nga kasulatan, unsa daw makakaplag lo kitag kinabuhing dayon. Ug ang Biblia usab mga kaigsunan makita nato diri nagpahimatuod kini mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. No, tungod kay malikon nako sa unang nga panahon, ang mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo doon na sila pagduha-duha. No, duha-duha sila nga kinsa man gyud nagpadala ni aning Kristo, kinsa man gyud nagpadala ni Ginoong Hesukristo diri sa kalibutan. Ug mo na ang Biblia nagpahimatuod usab kini mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. No pinagi sa Biblia, napamatud-an nato or gipahimatuod sa Biblia kung unsa si Ginoong Hesukristo, kung unsa ang iyang kinabuhi, kung unsa ang iyang mga tinago no nga kinaiya no samtang napa siya niining kalibutan na. Balik ko nako kinahanglan natong susiyon ang balaan nga kasulatan or search the scripture no nga kun kita mangita kita og kamaturan. So timan-an nato nga ang tibok nga kasulatan gituga kini sa Dios. But pasabot gihatag kini sa Ginoo. No? So sa pag-abot plano kini sa Ginoo mga kaigsuonan tungod kay sa atong panahon karon dili nga nato madunggan, no, unlike
sa Old Testament o sa New Testament nga napa si Ginoong Jesucristo nga magwali pa siya, magsulti pa siya sa iyang mga apostoles ug sa daan nga tugon makita usab nato dinha nga mga katawan sa Ginoo makadungog lang sila sa pagsugo sa Dios no sa mga propeta like ni Moises ug sa uban pa nga mga katawan sa Ginoo sa Old Testament no sa sugo sa atong Ginoong sa pagsugo ni Jehovah nga kanila makadungog sila tingog no direkta nga musugo ang Dios sila ha. No, pero sa atong panahon karon mga kaigsunan tungod kay wala nang propeta, wala na si Ginoong Jesucristo, no? So, giplano kini sa Dios mga kaigsunan nga panahon sa mga Kristohanon, iyahang ihatag ang balaan nga kasulatan. No, or gituga kini sa Dios ihatag niya para sa mga katawhan niining kalibutan na. So ihatag kini sa Ginoo. No? And 2 Timothy chapter 3, verse 6 to 17 mga kaigsunan, makita nato dinhi no nga ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Unsa man ning tibuok nga kasulatan? No kaganiya nagsiguta in John chapter 5 verse 39 no nga nagisgot kini may tungod sa kasulatan, no? Dili ni siya kaparehas kundi usa lang ni ang gisgutan sa Biblia nga tibuok nga kasulatan mo kining Biblia no ang atong gikuptan. Nung sumala pa diriin, 2 Timothy chapter 3 verse 16 to 17, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. No, kung musulti tag tibuok nga kasulatan from Genesis to Revelation, no mo na siyang Bible ug gihatag daw kini sa Ginoo, gituga daw kini sa Ginoo asa gituga para sa tuwa, gibilin kani sa Ginoo sa tuwa. Nganuman, unsay rason? Ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo. So mo nang purpose mga kaigsuonan nga gibilin sa Ginoo ang Biblia, tibuok kasulatan sa tuwa, nganuman tungod kay duna kini kapuslanan alang sa pagtudlo. So mo ni ang atong gibuhat karon nagtudlo ta. Sa atong pagtudlo wala ta magamit no uguban nga mga human creds, wala ta magamit uguban nga tawhanon nga balasahon, but pasabot nga kanang tawhanon nga balasahon kanang no tungod kay ang tawhanon nga balasahon mga kaigsuonan nga sama sa ginabuhat sa uban nga mga relihiyoso karon nga maghatag sila balasahon, tawhanon nila nang nga kaalam. No unlike sa Bible nga sa pagsulat sa mga apostoles diining panahon gigiyahan sila sa Holy Spirit. Ug sumo nga kun unsa ang ilang nadungog, nakita panahon nga nag-exist pa sila niining kalibutan na ilahang gisulat sa Biblia. No sumo dako nga kalahian sa kaning gitawag nga tibuok kasulatan or mga human creeds or mga binuhat sa mga tawhanon, mga relihiyoso nga mga tao niining kalibutan na. No, balik ko na ako in 2 Timothy chapter 3 16 to 17, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagtudlo. So gihatag sa Ginoo ang Biblia sa unsang rason alang sa pagtudlo, alang sa pagpamadlong, no? Sa pagbadlong sa mga kaigsuonan nga salawayanon. So gamito na to ang Bible alang sa pagpanulid, so tulido nato no ang mga katawhan ug labaw sa tanan alang sa pagmatuto sa pagkamatarong sa tudluan sila, matutuon sila sa pagkamatarong nga iya sa Ginoo. No, mo na siya ang purpose nga gihatag sa Ginoo ang Biblia. No, ug sumala pa diri sa verse 17 unsa gi rason. No, sumala pa diri aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayo buluhaton. So mo na dako nga rason mga kaigsunan nga gituga sa Ginoo ang Biblia, gihatag sa Ginoo ang Biblia alang kanato para nga unsa daw ang tao mamahingpit, masinangkapan, matudluan sila alang sa maayong buluhaton. So mo na siya ang dako nga purpose, no dako nga rason mga kaigsuonan nga gihatag gituga sa Dios ang tibuok nga kasulatan alang kanato. So karon mga kaigsuonan, so walay ikatandi, no? Walay Dios sama sa Dios nga naa sa langit. So dili na to ikatandi. No walay ikatandi, walay kaparehas ang Dios nga naa sa langit, no? Nganuman tungod kay ang Dios mga kaigsuonan, no gipamatud-an kini sa balaan nga kasulatan nga walay kaparehas siya ha. No, doon na nag-inusara nga Dios nga naa sa langit ug wala siya kaparehas, walay kaparehas sa Dios nga naa sa langit. Nganuman tungod kay unang rason mga kaigsuonan, siya usa ka Dios nga makagagahom. No kun ato nga
ma-review mga kaigsuonan ang leksyon ni Brother Ron may tungod sa sa last day dito sa Numaso, makita nato diri kung unsa katong gisgutan niya glory of God in Psalm chapter 19 kung unsa ang himaya sa Ginoo. No, kung basahon ninyo na, balikon ninyo sa pag-review in Psalm chapter 19 mga kaigsuonan, makita ninyo na kung unsa makagagahaw ang Ginoo. No, by step diya mga kaigsuonan nga kung unsa ang proseso sa Ginoo sa iyang pagbuhat diri sa kalibutan. No, mo na makita nimo nga kung unsa gyud ang himaya sa Ginoo. Ug kapamatuod ka na mga kaigsuonan nga ang Dios usa ka makagagahom. No? Siya gitawag nga makagagahom ug walay Dios nga sama sa iyaha. No, ug gitawag usab kini sa English omnipotent. No, ug ang Biblia in Jeremias. So kung mapalong niya atong Zoom karon mga kaigsuonan, mamalihog lang kog balik no tungod kay balikon nako wala pa nato na update. No? Wala pa nato ga-update o hopefully ugma or next day ma-testingan ako ning update para nga dili na siya mapalong-palong. So Jeremias chapter 32 verse 17 makita nato diri mga kaigsuonan. Si Jeremias nagsulti, Ginoong Jehova, ania karon, ikaw nagbuhat sa langit o sa yuta, pinagi sa imong dakong gahom, ug pinagi sa tinuyod nga mga kamot, walay bisan unsa nga malisod alang kanimo. So dili lang si Jeremias mga kaigsuonan, ug daghan pa nga mga writers. So sorry, tungod kay napalong siya, atong balikon, no? So wala pa ang update ang ato nga Zoom karon. So good evening sa ato nga mga kaigsuonan nga nasa Facebook, no? Sister Emily, good evening Sister Emily. May hapon diha sa imong gikahimutangan karon. O Brother Patrick Gam, Brother Willow Lino, ug uban pa nga mga igsoon nato sa church, no? Ug mga kaubanan nato nga nagapaminaw sa atong Zoom. So, ug sa Facebook, so salamat sa inyong pailog mga igsuon, padayon ta sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Pindutan lang to ma. Kasi pindutan din. Kaniyo. Ito sa ako. Okay, so padayon ta sa pagtuon. Salamat sa pagbalik mga igsuon. Okay, so in Jeremias chapter 32 verse 17, makita nato diri mga kaigsuonan nga dili lang si Jeremias. No, pati usab ang daghan nga mga writer sa Old Testament, ug dili lang sa Old Testament, pati usab sa New Testament nga gipamatud-an ug ilahang gisulti mga kaigsuonan nga ang Dios nga naa sa langit no usa kini ka makagagahom or gitawag kini omnipotent. No sumala pa diri, o Ginoong Jehova. No ikaw mismo nagbuhat sa langit ug sa yuta, pinagi sa dakong gahom ug pinagi sa tinuyod nga mga kamot ug walay bisan unsa nga malisod alang kanimo. So inguna na ka makagagahom ang Ginoo mga kaigsuonan, inguna na ka powerful. Ang Dios nga naa sa langit mga kaigsuonan sa pagbuhat niya sa langit ug sa yuta, ug dili lang langit ug sa yuta, kaning tanan nga makita nato diri sa yuta mga kaigsuonan, pati kita. No nga parehas og dagway or imahe sa Ginoo mga kaigsuonan, ihat ang gibuhat no tungod kana sa iyahang dili no nga o tungod kana sa iyahang gahom, dakong gahom mga igsuon. No? Ug makita nato didto mga kaigsuonan, daghan og mga tao no nga nagatuo may tungod sa paglungtad no sa tibuok kalibutan. No, so review nato tong kuan ni Brother Ron mga kaigsuonan nga nagtuo daw dunay mga tao nga nagtuo nga may tungod lang sa Churi or Bimbang Shori no nga nilungtad no nga niabot nagkalit ang kalibutan no nya hangtod karon dunay mga tao nga mga dili sila motuo may tungod sa paglungtad sa kalibutan nga nagtuo sila nga ang kalibutan daw wala kini gibuhat sa Ginoo. No so man pagtuo sa uban. Pero makita nato sa Biblia mga igsuon nga no ang nagbuhat sa langit ug sa yuta mao ang Dios. No tungod sa iyahang pinaagi nga dako nga gahom. No inguna na ka makagagahom ang Ginoo. Ug dili lang kana mga kaigsuonan in Marcos chapter 10 verse 27 makita nato dinhi. Ug si Jesus bisudlong kanila og miingon, sa mga tao dili gyud kini mahimo. Apan sa Dios mahimo kini kay ang Dios
mahimo man ang tanan. So sumala pa diri nga sa tao dili mahimo. No? Hangtod karon dunay mga tao nga sige research, sige og testing sila og bubuhat sila dagway sa tao. Nagbuhat sila og kaning ilahang tuki gyud nila kung unsa ka makagagahom ang Ginoo, kung unsa ka bright ang Ginoo. Ilang ginatuki kung unsa ang gibuhat sa Ginoo. Pero dili gyud nila malabwan kung unsa ka bright ang Ginoo, unsa ka makagagahom ang Ginoo. Nga naman tungod kay tao lang sila nga gibuhat ra pud sila sa Dios. Sumala pa sa Biblia, sa mga tao dili gyud kini mahimo, sa tao dili ni siya mahimo. Pero apan sa Dios mahimo kini kan Dios, mahimo man ang tanan. So wala imposible ngadto sa Ginoo tungod kay Dios makagagahom sa tanan ug mahimo niya ang tanan niyang gusto nga buhaton tungod kay siya usa ka Dios nga makagagahom. So walay kapantay, walay kaparehas ang Dios. Niya na mga kaigsuonan, walay kaparehas, walay kapantay ug walay ikatandi ang Dios nga naa sa langit tungod sa iyang pagka makagagahom. Ug sa ikaduha, ang Diyos, walay Diyos sama sa Diyos nga naa sa langit, tungod kay ang Diyos nga atong gisimba, Diyos nga atong giila, Diyos nga atong giyukbuan mga kaigsuonan, siya nasayod sa tanan. Omniscient, siya nasayod sa tanan. Kabalo siya, asa ka or asa ko kung asa ang iyang mga tinun-an. Nga naman tungod kay ang Diyos nga atong giila, siya nasayod sa tanan. Siya nasayod sa tanan nato nga kinabuhi. Kung sa ang dagan sa atong kinabuhi, siya nasayod sa tanan. Muna siya gisulti sa Biblia, omniscient. Pero makita nato mga kaigso, imagine nimo, pila ka milyon ang tao sa kalibutan, milyon. Pero matag usa nato nga kinabuhi kabalo ang Dios ug siya nasayod sa tanan natong kinabuhi. Ingon na ka powerful, ingon na ka makagagahom ang Ginoo. Limang ka, kung unsa imong sitwasyon. Kung layo ka sa pamilya nimo, para sa tuwa karon, layo ta sa tong pamilya. Sige tag-ampo sa Ginoo. Kabalo na siya kung unsa ang atong kaning sitwasyon. Nasayod na siya sa tanan natong ginamulo sa atong kinabuhi. Kung unsay sitwasyon sa atong kinabuhi, unsa atong panginahanglan. Kabalo ang Ginoo ni ana. Mo na makita nato diri sa Roma chapter 11 verse 33, gipakita kang Apostol Pablo, iya mismo gisulti. Makita nato diri mga kaigsuonan, Romans chapter 11 verse 33 nga 11 verse 33 mga kaigsuonan, makita nato diha nga kuyaw nga gipakita siya nga in verse 33 sumala pa niya diri ang kahilibihan gayud sa kadagaya ug kaalam ug kahibalo nga iya sa Dios. Mismo si Apostol Pablo nagsulti nini nga kuyaw daw unsa daw kuyaw daw ang kaalam nga gikan sa Ginoo, kahibalo nga gikan sa Ginoo, dili gyud daw matungkad. Dili gyud daw matungkad nga walay makatungkad nga tao kung unsa ang wisdom, kung unsa ang knowledge nga gikan sa Ginoo. Sumala pa dinhi sumala pa dinhi sa iyang paghukom o pagkadili matukib sa iyang mga paagi. So dili dunay paagi ang Dios mga kaigsuonan nga dili mabuhat sa tao. Dili dunay mga paagi ang Ginoo mga kaigsuonan nga samang panalitan. Kung doon na tay plano sa atong kinabuhi. Usay doon na tay plano sa atong kinabuhi mga kaigsuonan nga doon na tay paagi sa atong kaugalingon nga paagi. Pero usahay mga kaigsuonan, wala ta kabalo nga doon na day paagi ang Dios para sa atong kinabuhi. Kana ingunana ba? Ingunani ang imuhang plano, pero doon na pa day mas dako ang plano sa ato ang kinabuhi. Doon na pa day dakong plano ang Dios sa ato ang kinabuhi. So muna si gisulti sa Biblia tungod kay ang Dios nasayod sa tanan. Kung unsa ang dagan sa ato ang kinabuhi, ang cycle sa atong kinabuhi. Doon ay mga paagi ang Dios para sa atong kinabuhi mga kaigsuonan nga dili siya matukib og tao. Dili matungkad og tao. Ang kaalam nga gikan sa Ginoo dili kini matungkad sa tao mga kaigsuonan. So mo na nga walay kaparehas nga Dios niana. Nga siya usa ka Dios nga nasayod sa tanan, omniscient. Nasayod sa tanan nato nga kinabuhi. Og sa ikatulo, walay Dios nga sama sa Dios nga atong gila nga siya anaa sa tanang dapit.
No na siya sa tanang lugar, omnipresent. O sa English pa nga pinulungan. Nga naman, imagine nimo si Sister Joy nasa Bahrain, Sister Emily nasa Bahrain, Sister Lucy nasa Arab country, kita nata sa Japan, Sister Jennifer nasa Yaisu, layo kay ni siya, ako nasa Niigata, sila Brother Jack, Elvis nasa Gunmakin. No lagyo kayo siya nga lugar, pero ang Diyos nga atong giila mga kaigsuonan na siya sa tanang dapit. But pasabot nga kung asa ta nga lugar na ay Diyos ni ana, naagi hapon ang Diyos. No, so, dili ni siya, kusay, matingalat nga, makapangutan na ta, ay, daghan di kayong Ginoo. No nga naman, isa-isahon niya ang tao, tibok kalibutan. So, dili nga na. No, so, makita na to dili mga kaigsuonan nga, ang explanation sa Biblia, nga napuno ni Jehovah ang langit ug yuta. No, ang tibok nga, kung pasabot mga kaigsuonan, maskin asa nga sulok, diri sa kalibutan, no, naa ang Ginoo. Muna siyang but pasabot na ang Diyos niya na ang Diyos nga nagtan-aw, nagmonitor sa atong kinabuhi, nakabalo ang Ginoo sa atong kinabuhi. No? So makita na to. No nga inguna na ka-powerful ang Ginoo mga kaigsuonan nga siya anaa sa tanang dapit, omnipresent, kabalo siya, no? Kanang naa siya sa tanang lugar. No, imagine nimo ang CCTV sa balay mga kaigsuonan. Kung magbutang kag CCTV sa imong balay, no nakakonekta lang na siya o nakamonitor lang na siya sa tibok nimong balay. No? Diyan lang yun na siya nakapokus. No? Wala siya nakapokus kung nakabutang ka sa kwarto, so nakapokus lang na siya diha. No, pero ang Ginoo mga kaigsuonan, 24/7 kini nakamonitor, nakabantay sa tua sa tanang dapit niining nga kalibutan. Singunana ka makagagahaw mang Ginoo. So muna siyang gisulti sa Biblia, omnipresent. No, naa siya sa tanang dapit. Maskin asa ka, naka sa tibok, nasud, tibok. No, maskin asa nga dapit, biski pag naka sa suok, nga lugar na ining kalibutan na ang Diyos naa sa tanang dapit. No nga naman, Jeremiah chapter 23 to 24, pamatuod kini mga kaigsuonan, nga, no, nga ang Biblia nagsulti nga ang Diyos si Jehovah naa sa tanang dapit. No? In verse 23, Diyos ba lamang ako nga niya sa duol? So, manisulti ni Jehovah. No? Diyos lamang ba ako nga naado sa duol? Nagaingon si Jehovah. O dili ba ako sa ka-Diyos sa layo? No? In verse 24, aduna ba'y usa nga makatago sa iyang kaugalingon sa mga suok, sa pagkaagi, nga dili ako makakita kaniya? Magaingon si Jehovah, dili ba napuno ko ang langit ug yuta? Nagaingon si Jehovah. Sumala pa ni Jehovah nga napuno niya ang langit ug yuta. No, maskin asa ka, balik ko na ako mga kaigsuonan, maskin asa ka niining nga kalibutan na, maskin asa ka nga suok, niining kalibutan na mga kaigsuonan, naa gihapon ang Diyos nag-uban kanato. No, siguna na, ka makagagahom ang Diyos nga atong gisimba mga kaigsuonan. So muna mga matingala ka, maskin pag ikaw ang pinakatumoy nga lugar ni ining kalibutan ng mga kaigsuonan, muampo ka ngadto sa Ginoo, tubago na siya sa Ginoo. Paminawo na siya sa Ginoo tungod kay ang Ginoo naa sa tanang dapit. Lumo na nga magbantay ta mga kaigsuonan, tungod kay ang Dios kanunay nagbantay kanato, ang Dios nagmonitor sa tuwa, ang Dios nagbantay og naa siya sa tanang dapit nga kung asa kita niining nasud or kung asa ta nga lugar niining kalibutan na. So makita nato mga kaigsuonan nga walay Dios, walay kaparehas, walay kapantay ang Dios nga naa sa langit mga kaigsuonan, tungod nga naman siya mismo ang nagbuhat sa langit ug yuta. No, from the creation in Genesis chapter 1 verse 1, makita nato diha gikan sa pagka-create sa kalibutan, pagkabuhat sa kalibutan, no? Walay makabuhat niya na kundi ang Dios lamang. No, nakatawa ko mga kaigsuonan sa nilabay nga mga leksyon. No nga, doon na day mga tao nga nagtudlo, no nga ang tao daw gikan daw sa kung makita nato dito, doon gikan daw sa ilaga, no mo to yung mga theory sa mga tao, hangtod nga nagkadugay, nahimo siyang tao, no ang uban gisulti nga gikan daw ta, di ba, sa kung makahinumdum mo sa libro nga atong ginastudihan kanunay sa elementarya pa ta,
nga dunay gitawag niini nga kita daw, no, mga tao gikan siya sa unggoy hangtod nga nagkadugay ang panahon, nagka-revolution siya, evolution, gitawag siya evolution hangtod nga naghimo siyang tao. O, no, mo na siya ang pagtudlo sa theory or sa mga scientist, mga kaigsuunan. Pero makita nato no nga gikan pa sa sinugdanan, walay lain nga nagbuhat sa langit ug yuta ug mga butang diri sa kalibutan kundi ang Ginoo. No, ang Ginoo. Walay sama Dios sama ni ana nga naa sa langit. O makita sab nato diri no sa Genesis chapter 2 verse 7, pamatuod kini mga kaigsuonan nga gibuhat sa Dios ang tao gikan sa abog, sugikan ta sa abog. No, makita nato sa Biblia mga kaigsuonan, gipamatudlan sa balahan nga kasulatan nga kung unsa ang dagway sa Ginoo, sama usab ta no sa iyahang panagway. Bot pasabot, ang Dios dunay mata, dunay baba, imperpekto nga gibuhat sa tao, sa Dios ang tao, siguna na usab ang porma sa Dios. No, pero ang ato lang nga ang sekreto lang or hangtod karon wala gisaysay sa Biblia kung unsa ang dagway sa Ginoo. Bot pasabot kung unsa ang iyang hitsura. No, kung unsa siya ka, no, unsa gyud ang iyang porma or unsa ang iyang dagway. So mo lang siya ang hangtod karon nga gihilom or hangtod karon nga hilom nga wala gyud gisulti sa Biblia. No, pero gisulti na daan sa Biblia mga kaigsuonan nga ang tao gibuhat sama sa dagway sa Dios. No, makita nato diya sa Genesis chapter 1, no, hangtod Genesis chapter 2 verse 7 atong basahon, no. No, in Genesis chapter 1, no, verse 26, makita nato diya mga kaigsuonan gikan pa sa creation. No, pamatuod kini nga no nga ang Dios nagbuhat siya sa dagway sama sa tao. No, sumala pa dinhi. Og miingon ang Dios, buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway. No, Genesis chapter 1 verse 26. So mo na gisulti. No, naikauban ang atong naikauban ang Dios dinhi sa pag-create sa kalibutan ug sa pag-create sa tao mga kaigsoon nga sumala pa niya dinhi. Buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway. No, panamin ta mga kaigsuonan, atong dagway sumala pa sa Ginoo. But pasabot kung unsa ang dagway nato, inguna na usab ang dagway sa Dios. Ang Dios dunay baba, Dios dunay ilong, dunay mata, dunay baba, dunay lawas. No, inguna na ang giulagway sa Biblia, inguna na kung unsa kita, inguna na usab ang imahe sa Ginoo. Pero balik ko na ko mga kaigsuonan nga ang Biblia hilom nga nagsulti kung unsa ang dagway gyud sa Ginoo. So, ingon sa kasama nato ug magabuhat sila sa mga isda, magabuot sila sa isda, kadagat ug sa mga langgam sa kalangitan, ug sa mga kahayupan ug tibuok nga yuta, ug sa tanan nga nagakamang sa ibabaw sa yuta. So walay Dios sama niya na mga kaigsuonan nga magbuhat sa tao ug balikon nako ang tao gibuhat kini gikan sa abog. So sa ikatulo, no? Ang Dios, walay Dios nga sama sa Dios nga nasa langit nga nahibalo sa tanang butang bisan sa tago. No, in Psalm chapter 139, basahon ninyo na from 1 hangtod sa last mga kaigsuonan, makita na to diha nga kung unsa ka makagagaho ang Ginoo. Nga naman kabalo siya kung unsa ang mga tinago, kabalo siya kung unsa ang dagan, balikon nako ang dagan sa cycle sa atong kinabuhi. Kabalo siya kung asa ta karon, kabalo siya kung unsa atong sitwasyon, kabalo siya kung unsa ang atong kinahanglan sa matag adlaw nato nga kinabuhi, kabalo siya kung unsa ang atong kung unsa ang kaning bitong gitawag nga kung unsa ang kaning cycle dagan sa atong kinabuhi. No, kabalo siya, kabalo ang Ginoo niya na. Ug karon nga tuig kung asa ka next year kung unsa na plano sa imong kinabuhi, no? Kabalo ang Ginoo dinha. No, basahon ninyo na in Psalm chapter 139. No, basahon ninyo na mga kaigsuonan. Ug diri usab makita nato diri ang usa lamang ka Dios nga buhi. So kaning Dios nga atong gisimba, Dios nga atong gilagaran mga kaigsuonan, usa lamang kini ka Dios nga buhi. No, in 1 Corinthians chapter 8 6 verse 8 mga kaigsuonan, makita nato din ha. No nga 1 Corinthians chapter 8 verse 6, makita nato din mga kaigsuonan, apan alang ka nato aduna usa lamang ka Dios ang Amahan nga ginikanan sa tanang mga butang ug alang kang kinsa kita na naglungtad
ug usa lamang ka Ginoo, si Jesu-Kristo, pinaagi kang kinsa nagalungtad kita ug ang tanang mga butang. So doon na lamay usa ka lamang ka Dios Amahan nga nasa langit mga kaigsunan nga sumala pa sa Biblia ang giginikanan sa tanang butang. No, makita usab nato diri in 1 Timothy chapter 3 verse 15. No, sumala pa sa Biblia mga kaigsunan, no, nga sumala pa diha nga kun malangan manugaling ako, ikaw mahibalo na unsaon sa sumala pa din ha mga kaigsunan, no, nga 1 Timothy chapter 3 verse 15 nga sumala pa ni Apostol Pablo kang Timoteo nga sumala pa dinhi kun malangan manugaling ako, ikaw mahibalo na unsaon paggawi diya sulod sa panimalay sa Dios, ingon nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios. So makita nato diri, no, mohawa ta gamay sa topic nga ang gisgutan ni Apostol Pablo kang Timoteo mga kaigsunan nga giiyahang gipasidan-an, no, nga siya mismo ang sumala pa dinhi nga siya mismo ang nga gisgutan niya dinhi nga ang panimalay sa Dios modo kini ang iglesia sa buhi nga Dios, no, iglesia sa buhi nga Dios ang haligi ug panalipod sa kamaturan. So makita nato diha mga kaigsunan nga dunay usa ka Dios ug kini nga Dios nga atong gisimba ginalagaran mga kaigsunan usa kini ka buhi nga Dios. Ug walay Dios nga sama ni ana, walay Dios nga kaparehas niya nga naa sa langit. So sa ikaduha, mga kaigsuonan, so walay kaparehas ug walay katandi no sa libro sama sa Biblia. So walay lain. Usahay doon mga tao mga kaigsuonan nga magbuhat sila kaugalingon nila nga mga libro na para nga ipabasa sa mga tao. Para nga mga tao mga kaigsuonan mutuusab kung unsa ang ilahang mga gipangtuuhan pinagi sa ilahang Biblia nga binugna. No, actually ang Biblia mga kaigsuonan, ang history sa Bible, tao man gyapon nagbuhat niini. Pero balik ko na ako mga kaigsuonan nga dunay dako nga kalahian ang Biblia or creeds human creeds nga gibuhat sa tao ug kaning Biblia nga gituga sa Ginoo. Ngano man tungod kay ang pagbuhat sa Biblia mga kaigsuonan, no, gigiyahan ang mga apostoles sa unang nga panahon sa ilang pagsulat sa balaan nga kasulatan. No? Gigiyahan sila sa Holy Spirit para nga ma-comply ang Biblia, makumpleto ang Biblia ug mao kini ang magiya kanato mga kaigsunan nga samtang nagkinabuhi pa kita ni ining kalibutana ug walay libro, walay kapareha sa libro sama sa Biblia mga kaigsunan nga gituga sa Ginoo. No? Guided by the Holy Spirit ang Biblia. No, makita nato diri ang Biblia mo kini ang kamaturan. In John chapter 17 verse 17, sumala pa dinhi, balaan na sila pinagi sa kamaturan. Kinsa di balaanon ang tao, mabalaan sila pinagi sa kamaturan. No, mabalaan sila sa pagdawat nila sa kamaturan, kay sumala pa dinhi ang imong pulong mao ang kamaturan. Unsa daw ning pulong? Mao ang Bible. No, ang Bible mo ang pulong sa Ginoo. Word of God. Mao kini ang pulong nga nadiri, pulong kini nga gikan sa Ginoo. Tungod kay ang Biblia mga kaigsuonan, mo kini siya ang ginhawa sa Ginoo. No, ginhawa sa Ginoo mga kaigsuonan nga kun unsa ang gisulti sa Ginoo sa mga tao naa diri sa Bible. O kining pulong makita nato diri kaning ginhawa sa Ginoo nga mao kining pulong nga nasa Bible, sumala pa diri mao kini ang kamaturan. No, mo na siya ang kamaturan nga gisulti sa Biblia. No, ang pulong sa Ginoo walay lain mga kaigsuonan ug usa lamang kini naginusara lang lamang kini nga kamaturan. No, ang Biblia sa mga kaigsuonan gituga kini sa Dios, gihatag kini sa Ginoo para sa tuwa. No, mo nitong gibasa kaganiya in 2 Timothy chapter 3 verse 16, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagtudlo, no? Alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. So mo ni ang giplano na ni daan sa Ginoo, no, nga iyang ihatag ang Biblia, gitugan niya sa tuwa para nga unsa daw dunay kapuslanan sa pagtudlo, pagpamadlong, pagpanulid, alang sa pagmatuto sa
matarong. So muna siya ang purpose mga kaigsunan nga gituga sa Ginoo ang Biblia or tibuok ang kasulatan alang or para sa ato ang tanan. So ang Biblia usab mga kaigsunan doon na siya katuyuan. Noon sa katuyuan mga kaigsunan. No tungod kay sa panahon no kung wala pa yung Biblia, no wala ta ka makaila kang Kristo. Wala ta makaila nga dunay Dios. So mo na usa ka katuyuan nga gihatag sa Ginoo ang Biblia. Di ba? Noon sa una to, wala ta kita. No dili pareha sa una nga mga katawan nga sila mismo makakita sa Ginoo. I mean, makadungog sa Ginoo. No, kung unsang gisugo sa Ginoo, nasig Ginoong Jesucristo, makita nila si Kristo. No, sa una nga panahon. Pero sa atong panahon karon mga kaigsuonan, dunay dako nga katuyuan ang Biblia. No, kay tungod pinagi sa Biblia mga kaigsuonan, makabaton kita kaluwasan, makabalaw kita sa kamatuoran, ulabaw sa makaila kita gadunay Dios, na si Kristo. Kung unsa mga balaod ni Kristo sa Biblia. So mo na siya katuyuan sa Biblia nga gihatag sa tuwa. No, in John chapter 20 verse 30 to 31, makita nato diri mga kaigsuonan. Ug sa tubangan sa mga tinun-an nga gipanghimo ni Jesus ang daghan pang ubang mga milagro nga wala may sulat niining basauna. No makita nato sa una nga panahon, no ginabuhat sa atong Ginoong Jesucristo ang mga milagro, uban pa nga mga buhat niya mga kaigsuonan para nga naman tungod kay mga tao dili mo tukang Kristo. Sumuna nga dunay milagro. Miracles. No? Tanaw ninyo sa atong leksyon nilabay nga mga panahon nga no nga natay Bible lecture dito sa Numaso, makita nato nga milagro usa kini pagpamatuod nga si Kristo usa ka Dios, usa po na siya kakatuyuan. Di ba kay tungod kay walay tao nga makabuhat og milagro no except lamang kang Kristo tungod kay usa siya ka Dios. Ug usab ka rason or katuyuan mga kaigsunan nga gibuhat sa Ginoo ang mga milagro para nga motuo ang mga tao nga si Kristo mao ang Mesiya, si Kristo mao ang gipadala sa amahan o si Kristo mao ang anak sa Dios. No? Tungod kay wala naman mga milagro karon, no wala naman yung mga milagro nga gibuhat sa atong Ginoong Jesucristo unsa may gibilin sa tuwa in verse 31 basahon nato kini. Apan kining ania gisulat aron motuo kamo. So unsang gisulat mo ang Biblia. Natungod kay in verse 30 wala na may mga milagro panahon ni sa atong Ginoong Jesucristo, panahon sa mga apostoles nga gipanghimo nga mga milagro para nga motuo ang mga tao kang Kristo. Ug sa 31 wala na may mga milagro karon. Apan kining ania gisulat aron motuo kamo nga si Jesus mo ang Kristo, ang anak sa Dios. No? Og nga sa pagtuo makabaton kamo kinabuhi diha sa iyang ngalan. So makita nato nga ang purpose di ay ang katuyuan nga gibugna ang Bible nga unsa daw para nga kita mutuo kita nga unsa daw nga si Jesus mao ang anak sa Dios ug pinagi daw sa tong pagtuo makabaton kita kinabuhi nga walay katapusan diha sa iyang ngalan. So mo na siyang purpose. So mo na nga kinahanglan mutuo ta sa Bible. No kay pinagi sa Bible kitang tanan makabaton kita kaluwasan ug labaw sa tanan angkon kita og kinabuhi nga walay katapusan. So mo na siya ang gisultis Biblia mga kaigsuonan. So mo na dako nga purpose timin-an nato nga kung walay Bible, no? Siguro kitang tanan kung wala ta nagkaila, di ba? Except sa mga igagaw, no, sa mga kaigsuonan nato nga sa tuubang lugar kung wala pay Bible, siyempre wala ta nagkayusa. No wala ta nagkauban diya sa church nga gitukod sa atong Ginoong Jesucristo. No kaya nga naman kung walay Bible wala ta kabalo nga dunay day church or iglesia nga gitukod si Kristo, di ba? So mo na dakong katuyuan usab nga ang Bible gihatag sa Ginoo para sa atoa. So unsa pa? In 2 Timothy chapter 3 verse 17, unsa daw? Sumpay kini, unsay rason nga dunay Biblia, unsay katuyuan aron nga ang tao sa Dios, kinsa man tao sa Dios, kita mamahingpit daw ta, magamit ta masinangkapan alang sa tanan maayong buluhaton. So mamahingpit daw ta, masinangkapan, magamit kita diha sa tanang maayong buluhaton diha sa Ginoo. So ang Bible, ang libro sa mga kaigsuonan kasuguan nga naghatag og kagawasan. Santiago kapitulo 1 bersikulo 25,
apan siya nga nagatutok ngadto sa hingpit nga kasuguan nga nagahatag sa kagawasan. So sumala pa dinhi ang Bible daw, sumala pa diri modo kini ang hingpit nga kasuguan gikan sa Ginoo nga unsa daw nagahatag siya og kagawasan sa tao. Ug nagapadayon siya sa pagtutok niini sanglit dili man siya tigpaminaw ra nga nahikalimot kun dili tigbuhat nga nagabuhat siya malipay diha sa iyang pagbuhat. So ang Biblia or ang kasuguan nagahatag daw kini og kagawasan pud pasabot nga kita magawas no sa pagbuhat og dili maayo, magawas kita, gipahigawas kita, pinaagi sa Biblia, gipagawas kita sa pagbuhat ug pagpakasala mga kaigsuonan ug kita nakabaton og kaluwasan. So ang Biblia usab kumpletong sugo sa Dios. In Revelation chapter 22 verse 18 to 19, kumpleto kini nga sugo sa Ginoo. No, kung tanaw na to from the Revelation or from the Genesis hangtod sa Revelation, mao na siya ang Bible. Ug bago nimo tapuson ang pagbasa sa Biblia mga kaigsuonan, nagipahimangno gyud ang Dios no pinagi sa pagsuwat niya diya sa Revelation. Unsa iyang pahimangno? Mo na siyang katapusan nga verse nga makita nato sa Biblia. No, bago no sa Revelation chapter 22 verse 18 to 19. So napa may 20 to 21. Pero bago gitapos ang maong libro mga kaigsuonan, doon na pahinumdom ang Ginoo, warning ang Ginoo. So dili lang ni siya sa Old New Testament pati usab sa daan nga tugon gipahimangno na ni daan sa Ginoo mga kaigsuonan. No nga ang Biblia kinahanglan natong tumanon, kinahanglan ta nga mo tawag niini, kinahanglan ta nga magwanta niini, no kanang mo obey gyud ta sa Biblia mga kaigsuonan nga naman tungod kay mo kining kompletong sugo sa Ginoo. No giwarningan kita sa Pinadayag 22:18 to 19, makita nato diri, akong pasidan-an ang tanan magapatalingog sa mga pulong sa propesiya niining basahona. Unsa daw dunay pasidaan ang Ginoo sa dunay pasidaan ang Ginoo sa tanang magapaminaw daw sa mga pulong sa propesiya niining basahona. Unsa man nga pulong propesiya mga kaigsuonan mo kining Bible. No, nga unsa daw kun aduna daw magadugang niining bisan unsa kaniya igadugang sa Dios ang mga hampak nga gisgutan niining basahona. So kung doon na tao mga kaigsuonan nga magdugang, put pasabot nga magdugang siya kung unsa ang nasulat sa Biblia, unsa gisulti sa Biblia, dunay hampak ang Ginoo. No? Unsa gisulti diri? Kaniya igadugang sa Dios ang mga hampak nga gisgutan niining basahona. So dunay hampak, dunay kanang gitawag nga dunay kaning gitawag sa Ginoo mga kaigsuonan nga dunay hampak, dunay punishment ang Dios mga kaigsuonan nga kung ang usa ka tawo magdugang sa nisulat diri sa balaan nga kasulatan. No, hampakon kita ngadto sa Ginoo. Maskin usa lang ka letra. No, imo idugang diya sa Biblia. No? So delikado kayo, kumpleto na ni siya nga sugo sa Ginoo. Kinang wala nay kinang insakto na kini, dili na pwede kuhaan, dili na usab kini dungagan. No, in verse 19, ug kun adunay magataktak ug magataktak og mga pulong gikan sa mga pulong sa basahon ining propesiya, pagataktakon sa Dios ang iyang bahin diha sa kahoy nga nagahatag sa kinabuhi ug diha sa balaang syudad nga nagisgutan niining basahona. So kung dunay magdugang, mo additional ka sa pulong sa Ginoo, no? Ug magtaktak ka, magkuha ka, no? Unsay gisulti sa Biblia, hampakon ta. Nubunalan ta sa Ginoo, dunay punishment ang Ginoo sa tuwa mga kaigsuonan. So mo na siya ang warning nga gisulti sa balaan nga kasulatan. No, makita nimo ingon na ka kuyaw ang Ginoo mga kaigsuonan tungod kay bago nimo tapuson ang Biblia, nagpasidaan na ang Ginoo mga kaigsuonan nga ang Biblia kompleto na ginsugo sa Ginoo ug dili siya angay nga kuan ug dili na sab siya angay dungagan tungod kay dunay punishment, dunay silot nga ihatag ang Ginoo alang kanato. So kabalo na ta na mga kaigsuonan, Biblia dungagan nimo pud pasabot kung walay gisugo diha, dungagan nimo, magbuot-buot kag butang, magbuot-buot ka og kaning gitawag niini nga kung unsa ang imong gusto, idungag nimo sa Biblia. Kung doon na po'y gisugo sa Biblia, imong kuhaan, dili ka motuman, sumo na siya. Dunay silot, mahiaguman sa tao nga magbuhat niya na mga igsuon. So, ang Biblia usab mga kaigsuon, makita nato diri, magapadayon hangtod kini sa kahangturan. No, in verse 1 Peter chapter 1 verse 23 to 25, makita nato diri mga kaigsuonan,
Kamo gikaanak pag-usab. Dili sa binhi nga madunot ra, kundi sa binhi nga walay pagkadunot. So ang tao mga kaigsuonan, gianak siya pag-usab. So unsang paagi nga gianak siya pag-usab, pinagi sa bautismo. No? O kining binhi nga atong gidawat mga kaigsuonan. So unsa daw? Dili sa binhi nga madunot ra. Kaning binhi nga gisgutan diri mga kaigsuonan nga atong gidawat. Sa dihang gidawat nato kini, no? Mo kini ang seed, mo kining ebanghelyo sa atong Ginoong Hesukristo, pulong sa Ginoo. No, bago kita gianak pag-usab, gidawat nato ang binhi. No? Pulong sa Ginoo, no, para nga kita, no? Para kita iganak pag-usab. So mo na siya gisulti sa Biblia mga kaigsoon para mas masabtan nato. Ang tao mudawat siya sa binhi nga mao ang pulong sa Ginoo, walihan siya ug sa diyang siya nakasabot sa maong pulong, unsa gisulti sa Biblia, igaanak siya pag-usab sa unsa daw? Pinagi sa bautismo o kining binhi nga atong gidawat mga kaigsuonan, binhi kini nga unsa daw? Binhi nga dili madunot. No, kana mawala ra, kun dili binhi nga walay pagkadunot. So mo na siya ang ebanghelyo nga atong gidawat. Binhi nga unsa daw? Unsa kini nga binhi? Nga walay pagkadunot, pinagi sa buhi ug nagpadayong pulong sa Ginoo. So muna nga makita nato nga nagpadayon siya nga pulong sa Ginoo. So muna makita nato mga kaigsuonan, no nga katong binhi nga giwali dito sa Acts chapter 2. No, sa first wali ni Apostol Pedro mga kaigsuonan. No makita nato katong binhi no wala kato na usab. Og hangtod karon mao gihapon kining binhi nga atong giwali namo kaninyo. No buto sa nagpadayon kini nga binhi nga mao ang pulong sa Ginoo. Nga kining binhi mga kaigsuonan, wala kini pagkadunot. No, makita na to mga kaigsuonan. No, pila na ka years nilabay, 1,000 years tang nilabay. Ang binhi nga pulong sa Ginoo nga giwali sa mga apostoles sa unang nga panahon, mao sab kini gihapon karon ang among giwali sa inyo ha. No, ug sumala pa dinhi, kay ang tanang tao, pagkatao sama sa tanaman ug ang tanang kaanyag niini sama sa bulak. No? Sumala pa dinhi kay ang tanang pagkatao sama sa tanaman, ang tanang kaanyag niini sama sa bulak. Sa tanaman, ang tanaman malaya o ang kabulakan mapulak. So, kinabuhi daw sa tao, nasama lang daw kita sa tanaman, no nga, mabot ang panahon, malaya kini, no, mamulak, mapulak, mulaos kini, so yung nanaw sa bang kinabuhi sa tao. In verse 25, sumala pa diri, apan ang pulong sa Ginoo, nagpadayon hangtod sa kahangturan. So, makita na to, ng pulong sa Ginoo, nagpadayon kini, hangtod sa kahangturan. No, kung tanawon na to mga kaigsuonan ang Biblia, daghan kay mga tao sa una pa nga panahon nga gusto nila laglagon, gusto nila nga asunugon, gusto nila nga wala una ang kopya ang Biblia mga kaigsuonan para nga ang tao dili baka balo sa kamatuoran. So daghan kay nag-attempt niya na sa una pa nga panahon. Pero makita nato, nawala na ang Bible. No? Nawala na, pero ang kamatuoran, no, nagpabilin gihapon kini. Nagpadayon gihapon ang pulong sa Ginoo. Ug mo na nga na-exist gihapon hangtod karon ang mga Kristohanon. Nag-exist gihapon karon ang pulong sa Ginoo. Tungod kay kining pulong sa Ginoo nga mao ang Biblia, magpadayon kini hangtod sa kahangturan. Mawala ng kalibutan mga kaigsuonan. Pero ang pulong sa Ginoo magpabilin kini hangtod sa katapusan. No? So walay kaparehas niya na nga libro mga igsuon. No, sumala pa po diri mga kaigsuonan, sumurag naglag. No, badunggan pa ba ko ninyo mga igsuon? Okay? So, sa tulo na to, ikatulo na to nga tun-an na to karon mga kaigsuonan. Si ikatulo nga tun-an karon mga kaigsuonan. No, makita na to nga walay lain, tulo lang atong gisgutan, walay lain. Diyos ka na sa langit, ikaduha, walay lain, walay katandi nga Biblia, nga gitugas sa Diyos alang ka na to. Ug sa ikatulo mga kaigsuonan, walay laing iglesia, sama sa iglesia nga gitukod ni Kristo. So walay laing iglesia mga kaigsuonan. No, kay sumala pa din si Kristo mo ang nagtukod sa iglesia. In Matthew chapter 16 verse 18 mga kaigsuonan, sumala pa din ug sultihan ko ikaw, nga ikaw mao si Pedro. So, ang istorya sa atong Ginoong Jesucristo diri mga kaigsuonan, mao si Pedro. No, yang gipromise mga kaigsuonan nga sumala pa diri sa ibabaw ni ining bato, pagatukuron ko
ang akong iglesia, ug ang mga gahom sa kamatayon dili gayud makabuntog kaniya. Sa pagsulti ni Kristo niini mga kaigsuonan, masabtan nato nga sa iyang pagsaad nga magtukod siya iglesia, wala siya magsulti nga magtukod siya akong mga iglesia. Na wala siya magsulti nga pagatukuron ko ang akong mga iglesia. No, ang gisulti lang sa atong Ginoong Kristo dinhi mga kaigsuonan nga magtukod kog akong iglesia. Og mismo singular kini mga kaigsuonan, usa lamang kini nga gitukod ni Kristo. Ug si mismo, si Kristo ang nakapanag-iya niini, tungod kay siya mismo ang nagsaad nga tukuron niya ang iglesia. Ug balik ko na ko mga kaigsuonan, wala siya magisgot diri nga pagatukuron ko ang akong mga iglesia. So dili nga na ang gisulti ni Kristo. Maskin pag-asa nga Bible imong basahon mga kaigsuonan, mo ni siya ang gisulti sa Biblia. No nga usa lamang ang gitukod ni Kristo nga mao ang iglesia. No, so walay laing iglesia. Walay kaparehas ang iglesia nga gitukod ni Kristo mga kaigsuonan, kundi usa lamang kini nga iglesia nga gitukod ni Kristo nga naa sa Biblia. Ang sumuna nga gisulti kay gini sa una pa, susiyo nato ang kasulatan. No, para nga makabalo kita kung unsa ang gisulti sa Biblia. No, kini nga iglesia mga kaigsuonan, no, murag daghang nga kuwang unsa. O kini nga iglesia mga kaigsuonan, makita sa nato diri sa Biblia. No nga kini nga iglesia gipalit kini pinagi sa dugo ni Kristo. In Acts chapter 20 verse 28. No, sumala pa diha mga kaigsuonan, tagdan ninyo ang iyong kaugalingon ug ang tibuok panon, nga niini ang Espiritu Santo mao ang naghimo kaninyong mga magbalantay sa pagtagad sa iglesia sa Ginoo, iglesia ni Kristo, tungod kay si Kristo sa ka-Dios, Church of Christ, Church of God, so isa lang na siya, tungod kay si Kristo sa ka-Dios, nga iyang nabatunan pinagi sa iyang kaugalingong dugo. So ang iglesia daw sumala pa sa atong Ginoong Kristo, ang iglesia gipalit niya sa iyang kaugalingon nga dugo. So doon naging problema mga kaigsuonan. So nawala na ang atong Zoom. So balik ta sa makajot, no, hapit na tamuhuman mga kaigsuonan. Okay, balik ko na to. Medyo hinay ang akong connection diri sa akong gikahimutangan. No? So, salamat sa pailog ninyo mga kaigsuonan. So, start tag balik, no? Dahil lang mga igsuon. So medyo ang akong connection, no? Ang akong connection diri is dunay problema. Siguro kaganiha while nagawali ko, hinay akong tingog or kuan, natungod na sa kuang connection diri sa Nigata. Okay, so salamat sa pagpailog ninyo mga kaigsunan. So hapit na ta mahuman, no? So ang akong connection din sa Nigata is kuan gyud, no? Dunay siya problema, mawala-wala siya usahay, no? Siguro kung makuha ninyo diha sa inyong Zoom, dili kay ninyo madunggan ang akong tingog. So mga sorry mga kaigsunan ug sa ato ang Facebook, no, nga mga kaigsunan nga naga-tan-aw. Okay, palain ta mga kaigsunan. So hapit na ni siya, hapit na ta mahuman. Okay, so nanata sa ikatulo mga kaigsunan, makita nato diri nga ang iglesia walay sama sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Nganuman tungod kay iglesia nga gitukod ni Kristo, naginusara lamang kini nga iglesia nga gipalit niya pinagi sa iyang dugo. Nubot pasabot mga kaigsunan nga ang dugo sa atong Ginoong Kristo sa diyang namatay siya dito sa cross sa Kalbaryo, iya lamang kining gipalit, no? Diha sa iglesia nga iyang gitukod. Nubot pasabot mga kaigsunan nga, no, nga makita nato nga ang dugo sa atong Ginoong Kristo, no, nubot pasabot nga dili matukod ang iglesia sa atong Ginoong Kristo nga kun wala siya nagpa-sacrifice, na wala siya namatay dito sa cross sa Kalbaryo. Tungod kay katong cross or katong dugo nga miagres dito sa kiliran sa atong Ginoong Kristo, mao kato ang iyang gibayan, no, diya sa iglesia mga kaigsuonan para kini nga matukod, no. Sumo na siya ang gisulti sa Biblia, no, but pasabot nga, no, gipalit niya para nga katong
mga katawhan nga nadya sa iglesia mga kaigsunan makabaton gayud og kaluwasan. So mo na siya ang makita nato sa balaan nga kasulatan ug makita usab nato diri wala iglesia nga sama sa iglesia ni Kristo tungod kay ang iglesia ni Kristo mga kaigsunan para di ta malibog gisulti usab kini sa Biblia nga mao kini ang iyang lawas. No, in Ephesians chapter 1 verse 20 to 23, nung sumala pa diri, og siya nagpahilo na sa tanang mga butang aron may sakop ilalom sa iyang mga tiil. O nagahimo kaniya nga ulo ibabaw sa tanang mga butang alang sa iglesia. So ang atong Ginoong Kristo siya mismo ang nagpahiluna. Giplastar niya mga kaigsuonan ang iglesia para nga unsa daw? Para nga siya mismo ang ulo ibabaw sa tanang mga butang sa iglesia. So si Kristo ang ulo. No, sa iglesia siya mismo ang naghari diya sa iglesia, siya mismo ang ulo, but pasabot siya mismo ang founder. Siya mismo ang atong ginasunod mga kaigsuonan tungod kay ang iglesia iya kini ni Kristo ug siya mismo ang ulo niini. O kining iglesia nga makita nato sa Biblia mga kaigsuonan, mao kini ang iyang lawas. Nga napuno kaniya nga mao nagapuno sa tanang dapit diha sa tanang napuno sa tanang butang diha sa tanang dapit. So para nga dili ta mawala mga kaigsuonan, gi example sa Biblia, gisama sa Biblia ang structure sa tao o sa iglesia sa atong Ginoong Kristo o si Kristo. Ngano man tungod kay ang tao dunay lawas, dunay ulo. No, so ingon na sa iglesia usab sa atong Ginoong Kristo mga kaigsuonan, no makita nato nga diha sa nga ang lawas daw ang iglesia o si Kristo mao ang ulo. So dili na siya pwede nga magbulag. No kinala mag-uban na siya permente tungod kay ingon na ang perpekto nga lawas sa tao. So ingon na usab ang gisulti sa Biblia mga kaigsuonan nga kung ang usa ka tawo na siya sa iglesia sa atong Ginoong Kristo, mo ang lawas ni Kristo, no masumpay siya diha sa ulo nga mao si Kristo. So muna siya ang gisulti sa Biblia. No sumala pa dinhi. Si Kristo mao ang ulo. In Colossians chapter 1 verse 18, siya mao ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia. So walay sama nga iglesia niini. No nga si Kristo ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia. So mao lang ni siya nag-inusara nga iglesia mga kaigsuonan nga si Kristo mao ang ulo, but pasabot si Kristo mao ang leader, si Kristo mao ang founder. So mao na diri sa Church of Christ mga kaigsuonan, no sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoong sa Kristo, wala tay gitan-aw nga labaw. Wala tay gitan-aw nga leader, wala tay superintendent, wala tay gitawag nga mga dagko nga mga ranggo, reverend, natungod kay title ka na para sa Ginoo. Wala pa nang gitawag nga mga uban pa nga mga kaning title sa tao. No kanang tag-as og mga ranggo. So wala sa iglesia na. Ngano man tungod kay nagsunod kita sa pagtulunan ni Kristo ug sa pagtulunan ni Kristo mga kaigsuonan, makita nato diya nga ang atong ulo or ang atong ginasunod, ang founder mao lamang si Kristo nga mao ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia. Siya mismo ang ulo, siya mismo ang founder diya sa iglesia sa atong Ginoong Kristo. No, sumala pa diri Colossians chapter 1 verse 18, siya mao ang ulo sa lawas. Unsa ning lawas? Mao ang iglesia. Unsa daw ang giuluhan sa atong Ginoong Kristo? Mao ang iglesia nga mao ang iyang lawas. No? Siya mismo ang ulo ni ana. So mo nga kitang tanan musunod kita sa authority pagtulunan sa atong Ginoong Kristo tungod kay siya mismo ang nagplano niini, siya mismo. Balik ko na siya mismo ang ulo sa lawas niya nga mao ang iglesia. Siya mao ang sinugdan, ang panganay nga gikan sa mga nangamatay, aron nga diha sa tanang mga butang siya mahimong kinalabuan sa tanan. So diha sulod sa iglesia, ang atong Ginoong Kristo siya mismo ang kinalabuan sa tanan mga igsuon. So unsa pa? Walay iglesia nga sama sa iglesia ni Kristo, nganuman naginusara lamang kini nga si Kristo mo ang manluluwas niini. No makita nato in Ephesians chapter 5 verse 23, no? Kayang bana mao ang ulo sa asawa, mayngon usab nga si Kristo ulo sa iglesia. No gibalik-balik yun sa Biblia mga kaigsuonan para mas masabtan nato. No? Gilagway kini sa sama sa banag asawa. Ang bana daw, sumala pa dinhi, siya mismo ang ulo sa asawa. Mayngon usab nga si Kristo ulo sa iglesia. Siya mismo ang labaw, founder sa iglesia, ug unsa kini iglesia, mao kini ang iyang lawas.
No, ang iyang lawas mga kaigsunan mo kini ang iglesia ug makita usab nato diri ug siya mao ang mangluluwas niini. But pasabot walay lain nga manluluwas diha sa iglesia nga iyang lawas mga kaigsunan mo kundili si ang atong Ginoong Hesukristo lamang. So walay lain nga muluwas sa iglesia, sumala pa niini nga bersikulo kundili si Kristo lamang nga mao ang nagtukod sa iglesia. So ang pangutana, luwason ba sa atong Ginoong Hesukristo ang tanan nga mga pagtulunan diri sa kalibutan? Luwason ba sa atong Ginoong Hesukristo ang tanan nga mga pundok nga hinimo lamang tawo nining kalibutana? So ang matubag niya na mga kaigsunan na diri sa Episo 5:23. No? Tubag, mo na siyang tubag. Tungod kay usa lamang ang lawas ni Kristo. Balik ko na to in Matthew chapter 16 verse 18, nagtukod si Kristo iglesia, usa lamang ug kana iglesia ha, gitawag usab ka naglawas ni Kristo. Ug wala usab nagsulti si Kristo no nga iya ha sumala pa diri si Kristo ulo sa iglesia nga mao ang iyang lawas. No, wala usab gisulti diri sa Biblia nga si Kristo daw ulo sa iglesia nga mao ang iyang mga lawas. No, wala usab nagisulti ni Kristo. Kundili ang iyang gisulti iyang lawas usa lang. Wala nagsulti nga iyang mga lawas. Ug kani nga lawas nga mao ang iyang iglesia mga kaigsunan, mao kini ang balikan ug luwason sa atong Ginoong Hesukristo. No, sumo na siya. Ang gisulti sa Biblia, search the scripture. No, so siya ang kasulatan kung unsa ang gisulti sa Biblia. So unsa pa? No? Madunggan ba ko ninyo? No, murag pil na ko nagahanghang ang ako nga connection. Okay, pati po lang akong kuno naghahang siya. Okay? So, sa katapusan nga adlaw, iyang itugyan ngadto sa Dios. So nawala na. Okay, so kadiyot lang mga igsono, nawala ang ako nga presentation no nga giwali, no nawala nagkalit tungod sa connection siguro ba. Dahil lang ha. So nawag yun siya. Loading lagi yun ko. Sorry kay mga igsono, loading, yun nawala pod. No isa pod nga rason, nawala nga ako nga connection no nga nawala ina ang akong connection no. So balik pangitawon sa nako ang akong leksyon mga kaigsunan tungod kay nawala no. So, sorry kay mga kaigsunan tungod sa connection siguro ni nung nawala no ang ako ang presentation. Nawala nagkalit. So, giupan na kog balik. Okay. No, hinay gyud ang akong connection karon, no? Hinay gyud ang mong connection diri. So, ninauta ang puta sa Ginoo nga bayog ampon niyo mga kaigsunan nga no mahuman lang atong leksyon karon ug atong nga pagsimba tapos kini pinagi sa okay, so balik na. Okay, so patayon ta mga kaigsunan. Pati nga ako ang presentation nga akong gi-save nawala, no? Nawala diri sa Zoom. Sulodin gyud ang ako ang connection og no. So ampulan ta mga kaigsunan nga mahuman lamang ang atong leksyon karon para nga
no, matapos na to kini nga walay mga problema. Okay, so padayon ta mga kaigsuonan, magita na to nga iglesia itugyan kini sa katapusan nga adlaw ngadto sa Dios Amahan. 1 Corinthians chapter 15 verse 24, ug unya magabot sa katapusan, ug unya magaabot sa ang katapusan, inigtugyan na niya sa gingharian ngadto sa Dios ug Amahan, tapos niya mawagtang ang tanang pamunuan, ang tanang kamanduan ug kagahom. So makita nato diri mga kaigsuonan, no, nga unya daw katapusan panahon itugyan daw sa Amahan, Dios Amahan, sa itugyan niya ang iyang gingharian nga mao ang iglesia. So itugyan daw sa Amahan mga kaigsuonan ang iyang gingharian nga mao ang iglesia. Okay? Okay, busa atong paminawon mga kaigsuonan. So paminawon na to mga kaigsuonan ang invitation sa atong Ginoong Hesukristo. So doon na invitasyon ang atong Ginoong Hesukristo mga kaigsuonan. No? Makita na to diri. Uy, ang Zoom. So inaygod pati akong Zoom. No, nawala siya pati akong Zoom nawala. Okay, so doon na invitasyon ang atong Ginoong Hesukristo mga kaigsuonan. So doon na invitasyon ang atong Ginoong Hesukristo. Makita na to diri sa Biblia. No? Ang tanan, makita na to diri. Busa atong paminawon ang pagdapit ni Kristo. So ang atong Ginoong Hesukristo mga kaigsuonan, so doon na problema. Sorry kay mga kaigsuonan. Okay, so makita na to mga kaigsuonan. So padayon ta. Okay, busa atong paminawon ang pagdapit ni Kristo. No, in Matthew chapter 11 verse 28, makita na to diha nga ang atong Ginoong Hesukristo nagaagda siya sa tuwa. Sa iyang pag-agda sa tuwa, no? 28, umarik ka mo. Umarik ka nako kamong tanan nga nabudlayan ug nabugatan ug papahulayon ko kamo. So mo na isulti ni Kristo, umarik ka mo kanako, dul mo sa kuwa. No kamong nabudlayan ug nabugatan no sa mga problema pagsulay ni ining kalibutana. Ug sa di Kristo, kung kita mo duli kaniya, papahulayon ko kamo. So muna ang sulti sa atong Ginoong Hesukristo. So atong tumanon ang iyang mga sugo. Ang sugo sa atong Ginoong Hesukristo in Mark chapter 16 verse 16, ang motuo magpabautismo maluwas. Apan ang dili motuo paghukman sa silot. So muna ang sugo sa atong Ginoong Hesukristo para nga kita mabutang diha sa usa lamang nga iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Kining iglesia mga kaigsuonan, mo kini ang gisulti sa balaan nga kasulatan, mo kini ang gigamit sa Ginoo para nga kita makabaton og insakto nga relasyon diha kang Kristo ug samahan nga naa sa langit. So, hinaut ko mga kaigsuonan nga doon na tayo nakatunan no ni na leksyon ni nga orasa, no? Hinaut ko nga kitang tanan no nakuha tag doon na tayo nakuha nga pang pagtulunan ug no nagabalik-balik yun siya, nagalag no tungod sa akong internet connection, no? Tungod sa akong internet connection nga nakakonekta sa akong laptop, no, wala gid siya, wala gid ang signal. So sa atong pagbalik mga kaigsuonan, no, sa tanan nato nga nagapaminaw niini nga mga pulong karon, no, dili nato sayangon ang invitasyon sa atong Ginoong Hesukristo mga kaigsuonan nga samtang dili pa ulahi ang tanan.
Tungod kay ang atong kinabuhi diri sa kalibutan, wala kita masayod kung ano sa kwaon sa Ginoo ang atong kinabuhi. So muna sigurohon gyud nato ang atong kaluwasan. Siguro nato ang atong kaluwasan mga kaigsuonan. Siguro nato nga kita samtang nagkinabuhi kita nining kalibutana, buhaton nato ang will kunun sa ang pagbulutan sa Ginoo. Daghang salamat. Makita nato diri Santiago chapter 4 verse 14 to 17. Kita nato da nga atong kinabuhi saba lang ta sa aso nining kalibutana. No? Nga saklit daklit magapahayag ug unya mahanaw lamang. Singuna na ang atong kinabuhi diri sa kalibutan. Ug sa 17, makita nato diri ang tao nga nasayod unsay matarong nga pagabuhaton ug wala magbuhat niini siya nakasala. Kung kita nakabalo na ta, nakasabot na ta kun unsa ang mensahe sa pulong sa Ginoo apan wala daw nato kini gibuhat. Unsay gisulti sa Biblia, kita nakasala. No? So makita nato sa unahan, today is the day of salvation. Tomorrow may be too late. So karon, ang adlaw sa kaluwasan, dili unya, dili ugma, kun dili karon ang adlaw sa kaluwasan, ug ugma basin og maulahin na. Daghang salamat sa inyong maayong pagpaminaw. Ug nining orasa, pasaylo ako nga medyo nagka-problema ang atong internet connection. Ug ibalik na nato ang panahon ka Brother Bill. No, aron nga nini nga orasa. Daghang salamat no Brad Kim sa pag hatag sa mga mensahe sa pulong sa Dios sa ka mga pagtuon nga makahatag kanato og dugang kalasig na kining atong gilagaran nga Dios mao ang Dios nga naghatag og mga pamaagi aron nga makabaton kitag sa luwasan. Naghatag siya sa Biblia o dunay iglesia nga butanganan sa mga taong luwas aron nga diin masiguro ang kaluwasan sa atong matag usa akalag. So karon matuta sa response sa mong pagtuon atong awiton ang hymn number 82 sa atong alawiton 82 sa atong mga alawiton. O kung nakita na atong bunganan sa pag-awit ang hingpit nga paglaom ko ana alamang Kang Jesus, akong lawas nun nga kusog di mapulos kun wa siya. Si Kristo mao ang bato maligong baruganan ko kun wa siya maunlod ko. Ang saadog ang pulong niya sa bagyo man sa lipdan ko o kun maluyaning kalag mo sangpit ko kaniya lang. si Kristo mao ang bato maligong baruganan ko kun wa siya maunlod ko. O kun mo balik na siya, andam ako sa pag-uban. Kay ang katarong ni Jesus, ako karong mabatunan. Tunan si Kristo mao ang bato Maligong baruganan ko, kun wa siya maunlod ko. Okay, mga igsoon, salamat sa pag uban no sa mga pag-awit o sa walay paglangan madto kita sa lain na usab nga buluhaton sa atong panimbahon ang paghandog sa kamatayon sa ato ang nanluwas dito sa cross nga Kalbaryo. O sa dili pagita madto sa mga pagbasa o mga pagampo atong awiton ang hymn number 90 sa atong mga lawiton. Hymn number 90. Tultuli ko ngadto sa Kalbaryo. Mga Panginoon, nga andam na ang inyong mga elemento, no, ang tinapay
nga nagsimbolo sa lawas ni Kristo ug ang inyong mga duga sa paras nga nagsimbolo sa dugo sa atong Ginoo. Karon atong nunganan sa pagawit. Hari sa Kinabuhi ko, mahimayaon ka, tultulan mo ako karon, balik sa Kalbaryo. Kung winumduman kayo mga pagantos mo tanan, kay gigugma mo ako, bisan sa Kalbaryo. sa Imo man nganong nga na, pakiton mo mo ako nga ginabantayan sa manulunda mo. akong inumduman kayo mga pag-antos mo tanan kay gihigugma mo ako bisan sa Kalbaryo. Ako tabangi pagpasan sa akong proseso kay nakaantos na ikaw dito sa Kalbaryo. Akong hinumduman kayo, mga magantos mong tanan, kay gugma mo ako, bisan sa Kalbaryo. atong yatag ang panahon kang Brother Kim sa pagbasa ug pagampo sa balaang panihapon. Okay, salamat Brother Bill. So nining orasa, no, magabasa kita sa scripture reading may tungod sa balaan nga panihapon. Ito basahon 1 Corinthians chapter 11 verse 23 to 26. For I have received from the Lord that which I also delivered to you, that the Lord Jesus, on the same night in which he was betrayed, took bread. And when he had given thanks, he brake it and said, Take, eat. This is my body which is broken for you. Do this in remembrance of me. In the same manner, also he took the cup after supper, saying, This cup is the new covenant in my blood. Just do ye as oft as you drink it in remembrance of me. For as often as you eat this bread and drink this cup, you proclaim the Lord's death till he come. Ang Ginoo magapanalangin sa mga pulong na ato ang nabasa. Ug nanginawat ko nga ang tanan andam na ang atong elemento sa pag tipik-tipik sa tinapay nining orasa ug pag-inom sa duga sa paras. Magaampo kita, amahan namo nga nasa langit, walay undang among pagpasalamat diha kanimo Dios tungod sa imong pagkamaayo sa matag usa namo nga kinabuhi. Nagapasalamat usab kami nining orasa amahan nga kami makabuhat na usab sa mga butang nga imong gikahimutan, sa mga butang nga imong gisugo kanamo nga kami magahandom sa kamatayon nimo Dios nining unang adlaw sa semana. Amahan namo nga nasa langit, nagaampo kami nga ikaw magapanalangin nining tinapay o Dios nga nagasimbolo sa lawas ni Kristo ug bisan pa man ining duga sa paras nga nagasimbolo sa dugo nga miagas dito sa Kalbaryo. Panalangin ni kini amahan nga makahatag kanamo sa paglig-on sa among pagtuo
tungod kay nagasulti ikaw sa balaan nga kasulatan nga usa sa mga hinungdan nga dunay mga membro sa iglesia nga nagakaluya silang pagpangalagad tungod usab sa pagdili, pag-partake din ng Lord's Supper sa matag unang adlaw sa semana. Pasaylo kami tanan o Dios sa mong kalapasan nga nabuhat. Tanan namong ginampo, ginapasalamatan sa ngalan ni Jesus sa mong bugtong Dios ug manluluwas. Amen. Tinatanong mo, take sa Lord's Supper o baguman matuta sa pagkatod no sa atong mga amot ingon nga mga balaan. Okay, siguro no, murag na humana no, pag handom sa kamatayon sa atong Ginoo, matuta sa laing bahin sa atong buluhaton, ang paghatod no sa atong mga amot ingon nga mga balaan o sa dili pa ta madto sa mga pag-awit ug mga pagampo. So nasa tong screen no, Brother Kim, siguro ang versikulo nga atong pagabasahon aron sa ingon niana no, mabasa nato no ang mga bersikulo sa dili pa mag-adto sa paghatag. Kung pagbasahon ang unang Korinto kapitulo 16 bersikulo 1 ngadto sa 4. Now concerning the collection for the saints, as I have given order to the churches of Galatia, even so do ye. On the first day of the week, let every one of you pay by him in store, as God had prospered. So ang Diyos magapanalangin sa mga pulo. So, kawito na to ang number 11. Kawito na nga to 1 lang chorus lang. Number 11, kawito na nga to 1 lang chorus lang. Kung makita na atong dunganan sa pag-awit. Tuburan Sa panalangin, sa pag-awit tudluwi, sa kaluoy mo nga dayon, nga takos na mong daygon. tudluwi sa alawiton, sa pagdaig kang Jesus, ang iyang bako nga gugma, Maoy gugmang. tuburan. Okay, mag-ampot ta mga igsuon sa amot. Manamo nga nasa langit, Diyos na magagahom sa tanan, nagiya sa tanang butang, sa nini nga kalibutan, nakip sa among matag-usa ka mga kinabuhi. Amahan, natapos na sab namo, ang laing bahin sa among panimbahon, ang paghatod sa among matag-usa ka amot, sumala sa imong gisugo kanamo, amo kini nga pagabuhaton sa panahon sa among pagsimba, matag unang adlaw sa semana, ug kini salapi o Dios nga gihatag sa imong mga kanakan, dako kini nga galamiton aron sa pagpauswag sa imong buluhaton. Amahan, ako nagampod na kanimo, ikaw magkapanalangin sa imong tanan nga mga kanakan, gikan sa nagkalain-lain nga mga dapit. Kanon tayo Dios, nagagahid, nagatigom ug naghatag panahon sa pagsimba. Ikaw Dios magapanalangin sa ilang mga trabaho, mga negosyo, kaumahan, kayupan, ug uban pa o Dios, nga ilang resources, ikaw magabalos kanila sa pilo-pilo nga mga panalangin. Bisan pa man o Dios sa wala makahatag, mga pag-ampo na ko diya kanimo o Dios, nga ikaw sa padayon nga magapanalangin sa ilahang mga kinabuhi. Aron sa ingon ni ana amahan sila makahatag o sa ilahang panalapig, no? Aron sa ingon ni ana nga makasabang sila sa pagpalambo sa imong mga buluhaton, labi na ang pagwali sa imong mga pulong ngadto sa mga daghang mga katawhan sa kabukiran ug uban pa o Dios nga mga dapit. Makahaan masayod man ikaw nang salapig nga gihatag sa imong mga kanakan, anak gamito na mo kini alang sa himaya ug alang sa imong kalungganan. Usaw Dios nga tabangi usab kami na ang salapig nga gitigo sa mga balaan, no, magamit kini sa insaktong pamagi ug mapadapat diya, no, sa dapat nga gastuhan. Mahan salapig
Alad na mo kini dia kanimo ug salig na mo kining pagampo lagi sa pangalan ni Jesus. Amen. So, Brother Kim, no, hatag na ko pagpasalamat sa imo ha. Ug ihatag na to ka Papa ang closing prayer na siya diri. Siya mag-closing siya mag-close no sa atong bulong-haton karon. So, ibalik ng panahon sa mga pagpasalamat tungod kay wala kay ko nga nasayod sa nagkaraiya no nga mga dapit no sa mga kaigsunan sa Japan ug sa Arab country. Okay. Okay, Brad Bill, salamat sa pagbalik sa panahon sa kuha. So, tungod kay 10 minutes na lang no, mapalong na usab ang atong nga Zoom apps nga ato ang ginagamit karon. So, paspas lang nga pagpasalamat sa atong mga kaigsunan karon sa nagalain nga lugar. Laha Sister Joy, Sister Lucy Alili from Arab country, Sister Joy nga nasa Bahrain, Sister Emily no nga nag-join sa ato ang buluhaton karon nga nasa Facebook. So thank you sister. Ginoo magapanalangin sa inyo din ha. Ug labaw sa tanan, dunay no nagapasalamat ang ato sa Ginoo nga nagmabalang puso no sab ang ato nga buluhaton. No kauban si Brother Ron Halbrook diri sa Japan. Salamat kayo sa mga effort, preparasyon o paghiusa sa ato nga mga kaigsunan diri sa Japan. No nanguna kang ila Sister Jocelyn, Brother Jack, Brother Elvis, Brother Sister Jenaline, no, salamat kayo sa inyong pagpaningkamot, no, gikan pa sa pagpamalingke, preparasyon, ug hangtod nga nagtravel mo padulong sa Numaso. So kabalo ko nga nagapalingkamot ta para sa buluhaton sa Ginoo, ug ang Ginoo nasayod niya na ug siya Dios magapanalangin ngana kanato. Gana kaninyo sa Gunmakin. Bisan pa man no sa ato mga kaigsunan diya sa ila Sister Jennifer Yaiso, salamat sa pag attend ining orasa. So nag-chat si Jennifer sa kuha og salamat usab sa inyong pagbiyahe dito sa sa Numaso, no? Si Jennifer, Brother Sister Jacqueline, Brother Franz, Brother Lando. So thank you kayo. Diyos magpanalangin sa inyo din ha. Ambing mo kanunay per. God bless sa inyo. Okay, so sa tanan nato ang mga kaigsunan usab no. Sister Joy. Okay, abi na nawala na si Sister Joy, baka nawala na to. Okay, so lahi mo na nakapangalan, no? Tekno nakabutang. Okay, Sister Joy. Kay ganiha man gud naay pangalan to imuhang unsa? Naay pangalan. Joy na sila. Karon nawala man. Okay, so thank you Sister Joy, Ginoo panalangin sa inyo din ha. Sister Lucy, ug sa tanan nga ato mga kaigsunan usab, Sister, thank you kayo. Sa tanan nato mga kaigsunan usab no, sa Numaso no nga especially nag-prepare sa atong venue kan Charisma Sister Charisma sab, Stocky, ug kang Brother Melesio, thank you kay sa inyo din ha. Ang Ginoo panalangin ngana sa inyo. No, so kita tapuhon tugod sa Ginoo nga makiusa ta diya sa tong plano pohon no nga usa ka buluhaton dira sa Gunma pohon no kani iampo nato sa Ginoo. Okay, so no so wala na tay kuan no pagkaigsunan. Brother Bill, thank you kay Brad Bill, kay Brother Jerry usab no kang Papa. So salamat sa inyong effort nga mapadayonon kini nga buluhaton pinagi sa inyong tabang. So ang Ginoo magapanalangin sa ato ang tanan. Usa to mga nagatan-aw sa Facebook no, Sister Nida Bilimin, good evening Sister Sister Emily no, Brother Jerry Sulayba, sa pani Brother Ruino Lino, sa tanan Patrick Gam, thank you kayo sa pag-join sa atong buluhaton karon. God bless us all og happy Lord's Day. Especially sa atong mga giniinahan no, ginikanan nga nasa abroad. So happy Mother's Day sa tanan. So ang Ginoo mag-uban kanato, mag-guide sa tuwa ug magapanalangin no sa ato nga mga plano dili lang sa tuwa ug sa tibok nato nga pamilya nga nasa Pilipinas. Okay, Brad Bill, balik na ko time sa imuha. Siguro Brad Bill. Okay, 4 minutes na lang Brad Bill ang atong time no, mapalong siya. Sa imong plano Brad Bill. Mo ato na lang tanong siguro sa Pankib. Muawit akuan one lang. Okay. Nya yatag na to kang Jerry ang panahon sa pagampo. Okay. So salamat no. At sa mga kaigsunan atong awiton 144 sa atong alawiton. No? 144 na sa atong screen o atong dunganan sa pag-awit.
Ikaw Kawalay katapusan, labaw sa higala ko. Sa pagpanaw ko kanunay, manluluwasaga ka. Aduol kanimo, aduol ko Jesus. Sa pagpanaw ko kanunay, manluluwasaga ka. Kada itong panahon, Kabla Jerry, sa closing prayer, sulod sa tulo. No? 3 minutes na lang, mapalong na ang song. Nalay ko nagkamana na mga Diyos, nagpasalamat kami tungkol sa mong kaayo ka namo. Panalangin ni Ginoo kining adlaw na among naimutan, pinagi sa pagpaminaw sa imong mga pulong. Panalangin ni ang tangan ng mga kaigsuonan, kanada sa Japan, kung maghahatag kanilang mayong panglawas, layo sa mga balatian. Among iampo Ginoo ang kayuhan sa among nasod. O pasaluwa kami sa kalapasan ng among nahimo adlaw-adlaw. Sa among nasod, especially sa Arab country, ikaw mag-upay sa mga kalisod o mga kasamok, ipuli ang grasya o ang kalinaw. Sa panalangin ni usab ang mga kaigsuonan, sila si Joy sa Arab country Ginoo, uban pang mga kaigsuonan sa Japan, uban pa Ginoo naglambigit ni mong sumurship sa pangalan ni Jesus. Amen. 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 Salamat, Brother Jerry. Salamat pa, Brad Bill. Salamat, Brad Kim. Brad Jo. Sister Jennifer, Salamat po. thank you. Salamat po, Brad. Sa tanan, thank you for joining us in this